Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Aniya na kita sa ikatlo agusa nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong ebanghelyo karon nagtudlo kanato unsa ang labing dako o pinakaimportante nga kasuguan sa Dios. Nga higugmaon nato ang Ginoo nga atong Dios labaw sa tanan. Sa tibuok natong huna-huna, sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, ug sa tibuok natong kusog. Ug sunod niini, atong higugmaon ang atong isigkatawo sama sa atong kaugalingon. Ug wala nay lain panglabaw niini. Mga igsuon atong pamalondongan nga ang paghigugma sa Dios dili ra taman lamang sa pagbuhat sa angay ug sa dili angay nga buhaton apan mulatas pa kini ngadto sa paghigugma sa atong isigkatawo. Ug ang sukdanan sa atong paghigugma sa atong isigkatawo dili ang atong katawhanon, kundili ang sukdanan sa gugma sa Dios alang kanato. Sulod niining Santos nga Eucharistia, atong iapil sa atong pagampo ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ang intentions sa atong production crew ug ang mga intentions nga anaa sa inyong TV screen or monitor, ingon man ang intensyon sa tanan nga nagasunod ni ining misa sa telebisyon. Nagatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon din na kita sa ikakatluan ug usa nga Domingo sa sulod sa tuig, ika-31st Sunday in the Ordinary Time. Adlaw human atong gitimaan ang kalag-kalag ug ang Todos los Santos.
Busa padayon tang mag-ampo alang sa kaluwasan, kahimutangan sa atong mga kalag nga nangamatay, mga pamilya, mga higala, paryente. O padayon usab natong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga intensyon, pamilya, ug sa mga tawo nga atong isaaran nga iampo. Labi na gayud kamong naa karon sa inyong mga balay, dunay gipamati sa lawas, dili makagahong pagsimba physically, mga ita sa kahupayan sa Dios alang kaninyo. Kahupayan usab sa relasyon, kahupayan sa atong kalamgitan sa usag-usa. Busa atong hinulsulan ng atong mga sala aron mahimo kitang andam ug angayan sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon kita sa daghan natong mga sala, dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahangit. Kadahit sa iyang mga tao, dinisayot ka, Ginoong Diyos, langit na hari, Diyos sa mahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat
sa Espiritu Santo, diha sa imaya, sa Diyos Amen, Amen, Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang, nga makahalad kami kanimo sa angay ug pag-alagad nga pagdaig. Himua nga mahubal unta sa among kinabuhi, ang pagtuo nga among gihuptan, ug musalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises sa katawhan, sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan kahadlukan ninyo ug sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios, ug tumanon ang tananiyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi. Busa pamati katawhan sa Israel, ug tumana gayud ninyo kini, aron kamo magmauswagon ug mudaghan pag-ayo didto sa tambok ug tabunok nga yuta, sumala sa gisaad sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Kigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Kigugma ko ikaw, o Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Kigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. O Diyos ko, akong bato nga dalang panan, akong taming, akong gahom sa akong kaluwasan, akong maligon nga dalang panan. Daigo ng Ginoo, mituaw ako, ug siguro ako sa akong mga kaaway. Kigugma ko ikaw, Ginoo,
ng akong bato, bayawon untang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dakong mga kadaugan sa imong hari, ug nagpakitag kaluoy sa imong gidihugan. Hinugma ko ikaw, Ginoo, akong puso. Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Duna pay laing kalainan, kadtong mga paria daghan, kay mamatay man sila ug dili makapadayon sa ilang katungdanan. Apan buhi si Jesus hangtod sa kahangturan, ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain. Ug busa, makahimo siya karon ug sa gihapon, sa pagluwas kanila, nga maduol sa Dios pinaagi kaniya, kay buhi man siya hangtod sa kahangturan, aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa Pangulong mga pari, kay wala siya'y kinahanglan sa paghimog mga halad sa tanang adlaw, una alang sa iyang kaugalingong mga sala ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug alang sa tanang panahon, sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong mga pangulong pari. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kaysa balaod, nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseo. Busa miduol siya kaniyag ng utana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo kinahanglan. Pamati Israel nga ang Ginoo nga atong Dios maura gyud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan, ug sa tibok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus,
husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios, ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa, ang tao kinahanglang magmahal sa Dios, sa tibok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang salabutan, ug sa tibok niyang kusog. Ug kinahanglang higugmao niyang iyang isikataw, ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ning sugua kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon, ibabaw sa halaran, ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya mingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod o kamong naghigda, higda. Maayong adlaw na tong tanan. Kini atong misa mo na nino, usa ka adlaw human nakalabay ang kalag-kalag o adlaw sa mga kalag. Ato ginainon adlaw sa mga kalag, ha? Kay kalag-kalag mura na siya duwa-duwa, no? Tuo-tuo. Adlaw sa atong mga minatay, mahal nga mga nangamatay. Hinaot pa unta nga nakaduaw, o katunga pa kaduaw, muduaw gyud. Kay matod pa nila, kung dili gani nato duawon, kita mo'y duawon. Muna nga mamugnaw gani ka diha. Basig di lang na siya ngayong nga nahimasmo ka. Basig ihikap ka. Bitaw mga igsoon, nga nung doon naman tay tradisyon sa atong pagtuo nga atog yung handumon ang mga nangamatay. Murag sa tanan sigurong tinuhuan, kita rag yung mga Katoliko nga dunay adlaw alang sa mga nangamatay. Kaya nga naman, it is simply because of our connection with those who died. Dili na yung connection nga kapit, kundi our intimacy with them, nga bisag patay na sila, naagihapon sila. Kaya nga naman, that connection is a connection of love. Nga kining gugma, mao kini kinaiya, nga dili lang dinhi sa kalibutan, mulatas pa kini bisan sa laing kalibutan. Kaya nga naman, ang atong Ginoo, gugma. God is love. So that's why, bisan pagwana sila, bisan pa og dugay na ka silang wagin sila mawa sa atong hunahunag kasing-kasing simply because of love. Ug mao na ang labing importanteng mensahe karon sa itong mga pagbasa. Labi na gayud sa ebanghelyo. Diin nangutana kining batan-on, magtutudlo. Kung unsa man gyud ang labing importante sa tanang sugo. Ang background ko ng mga igsuon, kining mga Hudeo, daghan kay ni silag mga tulumanon, daghan kay silag mga sugo. Moabot ko ni siyag mga 600 kapin. Kay kanang 10 commandments, ila pa nang divide in so many things. Unsaon paghugas platito, unsaon paghugas sa tiil, tanan. Kita pwede ra maghilinuan, di man, inom. Sila na gini ritual, na gini seremonyas, nga daghan di kayo, naglisod na sila, unsa ang tinudanay, unsa ang labing importante. That's why they magtutulo, unsa magyud sa kadaghanan ning tanan. Unsay tubag ni Jesus? Gugma. Matod pa ni Saint Mother Teresa, not everything can do extraordinary things, but everyone can do even the most ordinary things, and yet with love. Mao ni pahinumdum nato nga sa matag lihok nato, over and above the things that we will be doing, it should be rooted and geared towards love.
ikaw sa imong pagkaginikanan, ikaw sa imong pagkabanag asawa, magpabilin gina unsa ka o kinsa siya. Tagod karon, may monetas bag-o, nayuban, magkadugay, magkalaay, magkadugay, magmahay, napay uban nagkadugay, nagpinatyanay. Kaya nga naman, we fail to understand how is it to truly love. Unsa man giday ang gugma, mga igsoon. Matod pa sa Ebanghelyo, higugmaa sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong huna-huna, sa tibuok nimong kusog. Nga sa ato pa, if you say or use the word love, it's never just an emotion. Yes, tinud-anay, ang gugma, love, you feel something, di ba? Kabati naman sa danang nagminyo ra mong duho mo gibating nindot. Di ba? Love includes emotions. And yet, we should always remember that our emotions or feelings are always fleeting. Dili sa nang higayon nga nalipay ta. Dili sa nang higayon nga masuko ka. Kaya ka nang magsigig katawa bisag way rason. Lain na siya. Kana pong magsigig kasuko bisag wa giinungdang rason, mura bag labaw padas giregla, ambot na unsa na siya. Dili sa higayon maon ka. And if we equate love with feelings, we can therefore say love is also fleeting. Lumalabay ra gyud ay. Manang uban nagkadugay, nagmahay. Mga igsuon, ako yung gipangita pagbalik, kaning nindot king basahon, matag higayon nga natay kaslon, pirmi man ko kasal diha sa Kalungsod Shrine, ako na asa kon assign. Kanunay ginamong ipabasa atul sa misa, kining sulat, unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. It is a description of love. It says, love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It keeps no record of things. Love always hopes. Love always perseveres. Love will never fail. Pahinumdum nato din mga igsuon that yes, love may imply an emotion, but in the end, it is a decision. Kanang pangutanon ang banag-asawa atol sa ilahang kasal, kanang moingon ka nga dawaton ba nimo siya nga mahimong bana? Kung sa ito baga na? Di ba na moingon, tanawon lagi ni Padre, magkinaon sa bahala na. Di ba? Ang tubag, oo, akong dawaton. In English, yes, I do. Pasabot ko no ni Ana, imong gidawat, dili lang tungod kay gwapa, gwapo siya. Imong gidawat, dili tungod kay na stable siya. Imong gidawat, dili tungod kay nalipay kaniya. Imong gidawat siya, kay apil na ang iyang kahuyangan o bisan gani ang iyang kasalanan. It is the totality of the person. That's why, matod pa sa Ebanghelyo, ihatag tibok ni mong kasing-kasing kusog. Kay nga naman, mauna ang maghatag og kahulugan kung unsa ang gugma. Ug mao sa ni pahinumdom, wa gyud magbuwag sigurong ba nag-asawa kung nakahibaw lang sila unsa ang tinudanay nga gugma. Wa gyud mga ginikanan nga magsigig pangasaba, mupasagad silang mga anak, kung nahibaw sila kung unsa ang tinudanay nga gugma. Wagi mga anak nga pasagdan ang ilang ginikanan, kung nahibaw sila unsa ang tinudanay nga gugma. Ang gugma mugawas, dili mudawat. Kung kitang tanan buhato na siya, kanindot unta
Di gid kuagi bisan unsa makaingon nga loveless. Because yes, he or she may have given him or herself. In return, she is also receiving. Because the one he is giving to is also giving to him or her something. Real talk. May magining sulti unsa ning gugmaha. May gining sulti nga ihatag. Pero lisod gyud kaayo kung adto tas tawo nga lisod king sabton. Mga anak nga grabe na kay kapating. Bana nga bisyoso. Igsuon nga bintahoso. Silingan nga libakira. Kaay namang ipabarang. Iba? Sumay kitang muingon. Mauni gugma. Pailob lang yun. Sus. Pero di nato kalimtan mga igsuon. Over and above the challenge of loving is the reality that we ought to be convinced of. Unsa man na siya nga mo ni maghatag na tug kahulugan sa tanan. For God so loved the world that He gave His only Son. Nga sa dili pa ka maingon nga mahigugma ka, tuhui, dawata, nga gihigugma na kang daan niya. Diba? Naikanta. Pagkat ang Diyos nati, Diyos ay pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. When time comes na makain ko nga nahurot na gid ka bisag bug-on wa na gid mo puga. Iman before ka gisugo nga mahigugma, gihigugma na taniyang daan. Ug mao ni naghatag na tug kusog ug kahulugan sa tanan. Padayon ta ning santos nga misa. Kaunta atong masinati kanunay ang tinud-anay di nga gugma. O kita usab mahimong instrumento sa gugma niya ngadto sa uban sugod sa atong pamilya. Hinaot pa. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Moingon kita, nagatuwa ko sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesu-Kristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, pasaylo sa mga sala, kabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa tong amahan, alang sa igo natong katakos sa paghigugma kaniya, paghigugma sa uban. Muingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga diha sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, makita sa katawhan ang matuod nga larawan sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga ang tibuok simbahan mutubo ngadto sa usa ka katilingban, sa gugma diin makita sa katawhan ang way sukod nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang
nga ang tanang mga Kristiyanos makabaton og kasing-kasing nga mahigugmaon ug masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga ang atong mga gagmayng Kristohanong katilingban mahimo unta nga panigingnan sa paghigugma sa Dios ug sa atong isig kaingon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang mahigugmaong kasing-kasing. Nga ang atong mga igsuong nangamatay nga nagkinabuhi sa gugma sa Ginoo dinhi sa kalibutan, makasinati na sa hingpit nga gugma sa Dios didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang mahigugmaong kasing-kasing. Sa hilom ipadangal nato karon sa atong langitnong Amahan, ang Dios sa gugma, tanan natong panginahanglan. Ang ito namong Amahan, among ipadangat kining among mga pag-ampo isip usa ka katilingban, labi na alang sa mga masakiton, labi na problema sa relasyon, nga unta, taliwa ning kasakit, pag-antos nga amo ug ilang lasinati. Kanuna namong masinati ang imong gugma, ug amo usab kining ipasinati ngadto sa uban. Amo kining gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Find the gifts we bring to you. Bounty of the earth receive anew. Take and bless the works of our hands. Christy, find His gifts at your command. Sun and moon and earth and wind and rain, all the world's concern and every grain, dreams of humankind, all we are we bring as bread and wine. Dreams of humankind, all we are we bring as bread and wine. Magampo kita nga ako inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimayas sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kanaluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatawgi ka ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa,
uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 na Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa pruso pagkaanaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanahon ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang malagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, Midifilo Ruben kaabag nga mga obispo, namo mga pari, mga reliyosong madre, brothers, the consecrated, ug kining katawhan nga nagpundok karon sa mga tubangan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sila among gipadayon ug gihalad ning santos nga misa, mga paryenteg, mga higala, sakop sa among pamilya. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan.
Himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan ng mga santos, Pedro kalungsod, nga nagatuman si imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon. Pinagi ni Kristo, imong bugtong anak. Hinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Isip mga hinigugmang anak sa Dios, maghiusa kita pag-ampo ngadto kaniya. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan si imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka si mo mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo, tanawang among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa itong Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ang tinudanay nga gugma, dili na ingon nga nindot nga pagbati nga ganahan nimo mulungtad hangtod sa kahangturan.
Ang tinod na nga gugma, mugawas sa kaugalingon, bahala na usahay o na mga higayon nga sakit kaayo. But that is love after all. Muna, atong ipakita ka na, diyas pagawas kaugalingon, ihatag ang kalinaw gugma ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Linaw man ang kaninyong tanan. Peace. Mga igsuon, mao kini si Kristo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kitang tanan bulahan nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dili ang angay ng palawat kanimo, akanipamulong lamang ug mamayo. Lawas ni Kristo ang aming sinabindayon. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo, sulod ning Eucharistia ug bag-ong kalauman. Himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo, ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon ang ampo ta niadtong mga dunay gipamati sa lawas, labi na kamong nag-uban karon nining atong santos nga misa, ug sila dili lang sa lawas nun nga sakit, labi na gayud sa ilawom, kalag, relasyon ug ubang aspetos kinabuhi. Langit ng Amahan, gidawat si mga anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pagpailob diha sa kasakit. Dungga ang among pangamuyo nga among gihalad alang sa mga igsuon namong masakiton, lawas ug kalag. Hinaut-unta nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ngang iyang kasakit nahiusas kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog-ari man kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul,
Akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon kang Reverend Father Jonathan Rubin, formator sa mga seminarista nga anaa sa Spiritual Pastoral Formation Year or SPFY. Daghan salamat usab sa atong mga lektor gikan sa San Vicente Parish niining syudad. Ug sa labi pang daghang salamat sa atong choir, ang Couples for Christ gikan pa sa Minglanilla, Cebu. Ug sa kanunay, among walay puas nga pasalamat sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa inyong makanunayong mga hinabang og suporta aron kami makapadayon sa pagpangalagad sa atong mga kaigsuonan nga dili makahigayon sa pagtambong sa misa sa ilang mga kapelya o parokya tungod sa mga kakulian sa panglawas og uban pa. Og kaninyo mga buot motampo o motabang sa Pauline Mission anaa sa inyong TV screen or monitor ang atong account name, account number, ingon man usab ang GCash number. Usbon ko, daghan kaayong salamat. Bulahang adlaw nga Domingo, kaninyong tanan, amping kanunay og God bless. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Unsay Tagalog sa gugma? Gawas sa pag-ibig, pagmamahal. Dili ba? Tagalog, Cebuano, maura say kahulugan aning mahal. Mahal kaayo, di ka ka-afford. Anyat kung ato gining i-apply dias gugma, tungod sa iyang bili nga mahal kaayo, you cannot afford to lose him or her. Tungod sa bilis sa Dios nga dili mabayad bisan unsang butang, dili sad ka ka-afford nga mawa siya. Mauni ang mga tao nga mipili o miisip nga mahal ang usag-usa. Ihatag yun ang kaugalingon ngadto niya aron di siya mawa. Ug mauni ang atong hagit nga unta isipon nato nga mahal gyud ang usag-usa. Kaya ang opposite sa mahal, mura. Pag naging mura ang tao, mumurahin mo na siya. Mauna, pasagda na lang nimo nga siya mawa, apil ng Ginoo. Mao ni atong paningkamot, panghinaot sa atong pagpaningkamot nga maghigugmaay kita sa usag-usa. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad natong santos nga misa, dadon natong gugma kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.